lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Manila Broadcasting Company. Para sa inyong mga kahilingan, mga karaingan, mga katanungan. ito ang kasagutan. Pulong-pulong ng bayan, isang oras ng malaya, malawa, malinaw at makabuluhang talakayan. Pulong-pulong ng bayan, dito po lamang sa radyo natin. Mayong buntang sa atong Suking Tigpaminaw ni atong regular nga programa sa PI Biliran ang Pulong-Pulong ng Bayan. So karong adlaw ang unang Huwebes sa bulan sa Agosto. So daghan na gyud kayo ang mga panghitabo, daghan na ang mga government nga mga initiatives nga nahimo dinhi sa probinsya sa Biliran. Usa diana ang katong paglunsad o pag-abre sa unang Governor's Satellite Office sa probinsya sa Biliran didto sa munisipyo sa Kaibiran itong unang kining simanaha. So kini usa ka panaad sa una pa lang adlaw ni Governor Gerald Espina nga butangan gyud niya og satellite offices ang 7 ka lungsod gawa sa lungsod sa Nabal kay aniya naman ang Kapitolyo. So unsa man ang inyong makuha nga o nga mapadangat nga serbisyo dinhi, mao kini ang mosunod. Mga opisyal nga transaksyon, mga medisina nga maihatag, medical assistance, o pakig-istorya sa atong mga department heads kung ano na kita'y tuyo. Kiniusab makamino sa gastos sa atong mga kaigsuonan nga mobiyahe pa sa Kapitolyo kung ano na tuyo. So, mungadto na lang mo sa mga satellite offices nga ipahimutang unya sa 7 ka lungsod. So, base usab sa post, isunod usab ni Governor Gerard pag-abre ang satellite office sa Maripipi. So, sunod-sunod din siya nga mga satellite offices nga pag-abrihan ni Governor Gerard Roger M. Espina aron nga mas mapaduol ang paghatag og serbisyo sa atong mga kaigsuonan nga mga Biliranon. Ako sang ipasabot nga karong adlaw makasinati kita og mga pag-uwan-uwan, pagdag-om tungod kay adunay low pressure o LPA nga hamutang sa 180 kilometers east sa Giwan, Eastern Samar. So dire sa atong kaluyo. So mao ning pagkakaroon nakasinati ta og mga pag-uwan-uwan, pagdag-om tungod sa usa ka low pressure nga ana sa 180 kilometer east sa Giwan, Eastern Samar. So karong adlaw daghan kayo ang mga paghitabo nga gihimo nga mga inisyatibo sa nagkalain-laing ahensya sa atong kagamhanan aron paghatod og serbisyo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Una na dinhi ang karong adlaw no less than ang atong Regional Director sa TISDA Region 8 si RD Roman Ivan T. Ruiz ang aniya karon sa atong probinsya, particularly sa Barangay Sampaw sa Almeria, aron siya gyud mismo ang mutunol sa mga sertipiko ngadto sa atong mga graduates sa Animal Production NC2 or Chicken Poultry. So gani nagsugod na siguro kaganina pang mga alas 10 kining graduation or culmination program. So mao nga dili ko nag-ingon kang ma'am ni PD Imelda Malatbalat nga ma'am dili ko makauban kay tungod kay aduna po ko radio program. So ato karon akong kauban si Ana Marie Kaagbay nga mao'y nag-cover sa among event. Ug siguro pag ko nga tuapod karon si Sir Alino Severino ang sa TISDA nga mao say naghatag usa sa naghatag sa maong pagbansay-bansay sa atong mga kaigsunan ilabi na kini sila nga membro sa EPDA. So karon sang adlaw gipahigayon usab ang Provincial ICT Council meeting nga kini gitambungan sa mga opisyal sa DICT, sa NTC, sa atong mga service providers, telcos, ang smart, pero wala daw dito ang taga-Globe, may tagbingad to. O kini gipangunahan sa atong governor, mismo nga mitambong sa mga meeting, nga wala pa gyud mahuman,
ah nga mag-reorganize di ani nga council aron nga mas mapaayo ang atong paghatag og serbisyo sa atong mga kaigsuonan ilabi na sa kining telcos nga medyo adunay mga pagpalya usahay. So karong adlaw swerte ta kayo tungod kay bisan sa kadali lang sa panag-istorya, misanong dayon ang atong bisita karon nga mahimong guest sa atong programa karon sa primerong Huwebes sa Agosto. Ang atong bisita karon way lain ang atong provincial officer sa Department of Communication and Information and Communication Technology, si Ma'am Hazel D. Martinez. So, usa ta mga to sa atong mga question and answer portion ato sang pangayuan sa iyang opening statement si Ma'am Hazel. Yes, Ma'am? Yes, maayong buntag Sir Rodrigo, and of course maayong buntag sa mga katawhan no diri sa Biliran Province or katong mga nakikinig no sa ating radio station. Magandang umaga po sa inyong lahat. And yon, we are very thankful for the opportunity nga iyo gi hatag no for giving us an opportunity to showcase unsang mga programa ang amo gihatag no sa DICT sa mga Biliranons and the upcoming programs and events po na amo pa ipadayon sa mga Biliranon. So thank you so much po Sir Rodrigo po for inviting me. So ma'am, alang sa kasayuran sa atong mga kaigsuonan kay bag-o pa maning provincial office gyud nahimutang dinhi sa probinsya sa Biliran, agi og kasayuran asa man nato mangadto makita ang inyong opisina o mabisita o kinsa man katong may mga katayuan sa inyong opisina, ma'am. Yes, actually no, ang among department, ang among office naa sa second floor sa Capitol Building, likod sa may admin didto. But hopefully this August no makatransfer na gihapon mi sa BIPSU sa may Andaya building sa second floor or third, I don't know, because of the generosity pod sa atong BIPSU president si Dr. Victor Caniezo. Kitagaan ta og opportunity na magtindog didto og office para mas for the wider gihapon na mas makatabang ta sa mga tao diri sa Biliran, di ba? So yun. And actually, katong sa BIPSO nato na office, temporary lang po na siya because the provincial government of Biliran granted, no, the DICT office ng Biliran Province granted as 500 square meters sa barangay Larazabal Government Center para magtindog jud didto og atuang office. So, mas nindot na pud siya. So, hopefully, after 5 years, no, if okay ng mga documents, budget no funding kanang magkaana na taog atong sarili na opisina dito sa government center. So, yun. So, with that, daghang salamat po no sila Governor Spina for giving us that opportunity to have our own office dito sa Larazabal. So alang pud sa kasayuran sa tanan no, sa mga siguro mga maabot og mga 5 years, makita na nato ang mga nagkalalain nga mga ahensya sa gobyerno nga atuan na sa Larazabal or sa gitawag og government center gani ang sa DPWH Biliran District Engineering Office mura og gipaspasan gyud nila ang ilang pagpatrabaho sa ilang opisina didto. So doon lang gyud ana pud ang bag-ong ospital, ana ang mga opisina sa gobyerno din ang may tuyo magtuyok-tuyok na lang gyud sa ingan aning government center sa probinsya sa Biliran. So siguro pod ang Capitol basin og adto na pod mag-office magtukod pod didto tungod kay kung adunay tuyo mausan na lang pagtuyok-tuyok sa atong kaigsuonan nga may tuyo sa mga nagrelaing ahensya. Ma'am, lakbit og sa-isa lang sa opisina sa DICT, unsa man ang mga serbisyo nga ihatag sa inyong opisina ngadto sa atong mga kaigsuonan? Actually, unahon ako no ang unsang mandate gyapon no sa departamento. Ang DICT or the Department of Information and Communications Technology is one of the newest government agency diri sa Philippines. So that's why ang uban dilipod kaila unsa ning DICT. Yes, ma'am. Ang among mandato is to be the primary policy, planning, coordinating, implementing, and administrative entity of the executive branch of the government that will plan,
develop and promote the National ICT Development Agenda. So katong mga ICT projects and programs implementation, si DICT good na ang mag-spearhead, no? But of course, ingon pa, we cannot do this, no? Kung DICT lang, Yes, ma'am. we need partners, we need PIA, no? We need Yes, ma'am. the province and different government agencies and stakeholders para mas maging effective and efficient ta, no, in the implementation of the projects. And another po is thankful pod mi na reconstitute na katong ICT Council nato, katong Provincial ICT Council, kay sila ang among partner, no, since it is composed of different government agencies, stakeholders, private entities, no, mga business, mga entrepreneurs, online freelancers, NGOs, and other organizations, mas strengthen, no, ang atong implementation sa atong mga proyekto. So that's why we are very happy na karon na Yes, ma'am. this day mismo, we have an ongoing meeting with the council, of course, joined by the very good governor, no, si Governor Gerard Roger Espina. And katong atong mga projects, mga proyekto nga gi-implement po diri sa Biliran, of course, we have katong free Wi-Fi for all na naatay mga sa mga LGUs nato nagbutang ta og free Wi-Fi, of course, for public places, no. But actually, no, because of the pandemic, kung baga katong sa budget naton, Yes, medyo nagipit ta because we need to prioritize man go, 'di ba, sa katong vaccination, sa and other projects ng government para ma-stop katong or ma-minimize katong COVID. So medyo challenging sa amo karon katong pagpadayon katong atong mga free public Wi-Fi. Pero hopefully this year, since because of the new administration then, and we know na i-prioritize pod niya, and we are also very glad because ingon pa, very essential good ang connectivity, 'di ba? Lahat mo gamit, tanan mo gamit og internet. Yes, ma'am. Yes, 'di ba? So hopefully we will be able to implement more sites and connectivity diri sa Biliran. And aside from the free Wi-Fi for all, naapod tay ICT Literacy and Competency Development Bureau or ILCDB, which is the training arm, no, of the DICT. Actually, ako po ang regional lead focal sa aning program. So gihandle pod na ako ang tibuok na Region 8 for the implementation of the various training. So naatay mga training for government employees, mga teachers, even private individuals, no, mga students, no, naatay mga training on data-driven governance, data privacy protection, napod ICT project management, naatay mga skills na for mga programming skills sa Python programming, and katong web development, no. I'm sure katong mga LGUs or government agencies, they need to have a good website. So part na pud na sa among ihatag na training, web development, web content, web audit, and daghan pa. We also do digital literacy, no, sa ating mga marginalized sector. And actually po, Sir Rodrigo, last year nag-conduct me og digital literacy sa Mamanuat tribe dito sa Almeria, Biliran. No, we are very thankful po that they accepted, no, the program kasi it's, of course, ingon as per DICT, no one should be left behind, no, in this transformation. Dapat tanan, especially the marginalized sector. And we've also conducted last year a digital literacy for the PDLs diha sa provincial jail. So this year nag-conduct may sa mga grade learners, but hopefully, no, if there are lots of opportunities, we really wanted na ma-implement po na mag-conduct may digital literacy sa various sectors dire sa Biliranon. Kay ingon pa, we are on the fourth industrial revolution, but kamusta naman ang atong community, ang mga katawhan, di ba? Do they experience that, di ba? That transformation. So as part of the DICT, we wanted na lahat, no, tanan, at least we could be able to experience unsa ning mga ICT services nato. And aside from that, sa ILCDB naapod tay Tech for Ed Center, no? Ang mga LGUs, DepEd schools, we encourage them to establish centers, mura siyang computer center where they can avail ICT services
or pwede pod na kanang mga center sila mismo ang maghatag og digital literacy. Oo, we empower the LGUs nya sila ang magtudlo. So pwede na ing ana para mas effective ta, 'di ba? In providing those trainings sa katawhan. And aside from that, no, we also have katong giingon nga digital jobs training, wherein we conduct free training po on online freelancing. Oo, katong mga kaigsuunan nato na gusto mag online freelance, so naatay libre na training gihatag sa DICT. So for those na interesado na unemployed pero they have this skills or basic IT skills lang good nga interested, you are free to join this training. Okay? Naapa sir, actually daghan kaayo. Yes, So I guess I'll have this 1 hour. Diba? Yes. Sige lang. So yun, we have that digital jobs PH na apod tay giingon nga C3D2. Kung baga, we conduct examinations sa mga IT-related courses na graduate na kaning mga, if they pass this examination, ang certificate nila na makuha, convertible siya sa civil service eligibility. So, special eligibility na siya. So, di ba, if you will apply sa mga government offices or government agencies, one of the requirements is dapat eligible, di ba? And we all know karon sa civil service medyo daghan jud ang gusto makatik sa examination, but gamay lang ang slots. So for those na mga IT graduates or naay programming na units, no, maura to, you can avail our free diagnostic exam, written exam siya. If you pass, we will give you na the hands-on examination, programming. If you pass na that hands-on exam, we'll give you a certificate na pwede nimo ipa-convert sa civil service o eligibility. So mao na siya ang among gikuan. Lihatag. Actually po, last year, no, duha from Biliran earned that certificate na i-convert nila into civil service eligibility. We have si Sir Stephen Balo ng BIPSO, no, one of the instructors sa BIPSO. He got the highest, no, score. And we also have Ace Corpin na also usa siya ka-graduate pod sa BIPSO. So meaning to say, no, dinhi sa Biliran daghan ta og maayong IT talents, no, mga local talents na we need to strengthen pa, no, through our stakeholders, through this DICT programs and projects. So mao na to siya, sir, under sa ILCDB. And another napatay usa ka programa sa DICT katong Integrated Business Permit and Licensing System or IBPLS, wherein we encourage our LGUs to avail this free system, no, to this is also in collaboration or in connection katong ARTA, 'di ba? Na ease of doing business. So all of the LGUs po, they are really into electronic na business permit issuance and licensing po na issuance. So mao na siya. So hopefully this August pod maka-launch na pod si Naval, no, sa EBPLS, and actually operational na pod na sila. Si Kawayan pod is operational. And if you have this system, mas dako ang ma-earn or katong era ma-collect na revenue sa LGU. So if dako na siya, mas daghan ang programa na maihatag, no, sa LGU sa iyang mga katawhan. So that's also a very big help po sa mga Biliranons. And another, we also have, no, dili lang nako humanuntan. Sige ma'am, sige, yes ma'am. Because daghan jud siya. We also have kaning Philippine National Public Infrastructure and under cybersecurity or PNPKI, wherein you can apply your digital signature. Opo, secured na siya. Actually, last election, katong mga sa DepEd, katong mo serve, no, sa election, they are required to apply digital certificates or digital signature for the election. Oo, okay, para secured siya. Dili na og manual na pirma. As long as you have the computer, you have the certificates, then you can do the digital signature. So in our office, all our memos
gamitan na namo og digital signature. And one good advantage gihapon is even if you're on leave or naa ka sa layo, as long as you have your computer, pwede ka pirma gihapon. So walay transaction ang mag-stop, no? Because wala ka diha. As long as you have this digital signature, padayon ang atong mga transaction sa gobyerno. So almost all government agencies, no, especially TESDA, are doing that. They oblige their employees to apply kanang digital signature. And actually, we are also planning this September, katong atong mga BIPSO employees, no, and hopefully other government agencies to avail this free, no, na service gikan sa DICT. And naapata, sir. Kani. Okay lang. Actually, ang DICT is is the lead agency sa emergency telecommunication cluster ng NDRRMC. So, when times or in case if ever na ay calamities, no, si DICT ang mo respond gihapon in terms of telecommunication. Because, di ba, usually ang maapektuhan man good ay signal, di ba? Yes, ma'am. So, communication is very essential kung gusto mo magpatabang sa lahing sa ubang mga government agencies, 'di ba? To respond. So, with that naka-station na ang DICT if in case na ay bagyo, na sila sa usa ka strategic location nga dili maigo. Kay after that no more respond jud ang DICT para ma-stabilize or naatay intervention para na ay alternate means of communication. So, yun. So, we have this hub, mura siyang dako na panel na naa siya'y mga equipment. I'm sorry. Na pwede gamiton. We have HF radios, VHF radios, sat phones, VSAT, and solar panels. So, equipped na doon na sila. We have that. And this August, actually, niad to me kay Governor, hopefully, we could have a training sa atong mga provincial and municipal DRRMOs, radio operators, and amateur radio groups, no? Because we wanted to have a stable and organized na telecommunication team, no? Diri sa Biliran. So, hopefully, by August. So, I guess, so far, maura to for now. Actually, daghan pa, but mao nang pinaka-main namo for now. So, mao na to ang mga major services nga ihatag sa atong opisina sa DICT. Daghan kay na, no? So, kung ni na to mag-guest si Ma'am Hazel, dili ta kabaw nga niya nini nga mga services. Unahon ako, ma'am, kay dito sa unang meeting sa Provincial Disaster sa PDR. sa PDR meeting, giusa sa gisabutan dito kining mga communication equipment in time sa mga national calamities nga dili gyud siya mugana nya gani may plano nga magbutang sila og comms equipment somewhere in dinhi sa igbaw-igbaw sa nga sitio sa Naval aron nga mas mapadali ang paglabay labi na kay kung sa panahon sa mga natural calamities sa Masabagi usahay mga guba man atong mga telcos dili siya mugana. So okay ni siya, ma'am, nga naaday ni siya. Unya kanang pag-ingon nimo nga adunay training sa atong mga local DRM officers. Mas maayo ni siya aron nga mas maandam ta. Unya kana pong gisgutan po dito magandang yung satellite phone nga. So sa ato pa, ma'am, nakita nako sa katong mga nanglabay nga mga bagyo nga migo sa Southern Leyte, nakita nako ang pagresponde dayon sa mga DICT personnel, technical personnel nga mihatag gyud dayon og ayuda aron nga dili maputol ang komunikasyon sa kung kinsa man nga mga ahensya nga gusto motabang o para mahibaw-an dayon kung unsa ang tinuod nga sitwasyon. Ma'am, for this, mo provide ba, aside sa training, ma'am, mo provide ba ang inyong opisina og mga comms equipment sa mga LGUs kung mo request sila?
hopefully, no, if ever we have the budget, why not? But of course, due to limited Oh, yes, resources, we encourage naman the MDRM or the PDRM, since they have the QRF naman, no, they have that enough fund Yes, for ma'am. them to be equipped. So for the ICT, ang amo lang maihatag is the training, Training lang. The Capacity capacity building, building. which I guess which for us also is very important, 'di ba? Kay bisag kaunsa na high tech kanang imong gamit, if you do not know how to use it, 'di ba? Yes, Still ma'am. useless. Yes. So we need to capacitate. Capacitate. We are here, the DICTs here, we have experts naman, no, or trainers to help us and to equip and to do capacity building to our MDRMO or PDRMO, no, officers and radio groups, para mas magamit nato og maayo ining mga equipment. So yun, mao to, Sir Rodrigo, if ever we have lang the fund, why Yes, ma'am. not? Oo. Diba? Oo, So oo. yun po. But of course, during yun, akong giingon kaniha, in times of calamities, we are there naman, no, to support mo. Station jud may didto. Na may hub na station didto. We have a dispatch. We also have a motorcycle na para katong mga barangay na dili jud maabot, maabton og katong motorcycle. So equip na napod may drone, no, na attach diha sa among hub. And solar panels pod. And So, VSAT. So, complete gid siya, ma'am. Ang mga Yes. communication, needed, ang vital communication equipment nga mo, kuan gid siya mo tabang Yes. sa in opo. times of natural calamities and disaster. Opo, and actually, di ba, mas nindot kung redundant ang atong communication means. Kay gingon nimo, what if dili na mo gana ang radyo? Oo. Unsa man ang gamiton, di ba? At least we have those kinds of equipment, no? From sat phones to VSAT, no? Kay bisag walay telco, still if natay Functional. satellite, Oo. pwede ta maka-send of data through internet because we have that VSAT na installed. So, mao to, sir. So, nindot kayo, ma'am, no? So, mas maayon nga itong nag-guest karon for the first time ang atong DICT Provincial Officer. Ma'am, ato na punta sa akong gikan sa katapusan niyo mong istorya, ako, papatras ta karon. Bahin sa digital signature, ma'am. Gani ang among opisina, usahay nga, untahay, wala diha ang tao. Mingon na lang nga, sige, ipadaan na lang, pagpirma na lang na sa papel, kay ato na lang i-transfer ang imong e-signature nga to. So, kini nga digital signature, ma'am, unsa man ang proseso di ani niya aron puntahay kang among opisina. Kay kami willing gid mi diana, kay kanang lagi usahay nga dinalian nya wa di ang tao. Kinahanglan nga ready na ang atong e-signature alang sa pagpamirma sa atong mga dokumento nga dinalian pud magpasa. Oo. Yes, Sir Rodrigo. Actually, no, very risky ang ingana kanang Yes, ma'am. picturean lang, na pirmahan, copy-paste. Kay tanan, makahimo og ana, di ba? So, very risky jud na. Daghan ba ya ang, kumbaga, magagaling Oo. sa Pilipinas, di ba? So, very resourceful na sila. So, bisag ako, I can do that. Which is, di ba, very vulnerable, very risky na siya. So, through this digital signature, which is very secured, ang buhaton lang is, you need to apply. We have an application form, plus na atay mga requirements, no, na dapat i-present, nga ikaw jud ang mo apply. Mismo. Diba? Oo, ikaw mismo. Online so, siya, ma'am. Pwede mag-submit online niya, i-interview man. So, ang interview pwede po online. So, Okay. there are ways po na para mas mapadali ang atong application. Actually po, Sir Rodrigo, during the pandemic, we really implemented that kasi 'di ba most Oo. of us naka-work Work from from home. home, Yes, ma'am. wala si boss, so unsa man ni nato, so mas madugay ang transaction kung ana. So we really implement and encourage those government employees to do this digital signature. So maura to, sir, application form, then requirements, then if maka-apply ka, screening lang. Ang requirement po is you must have your own laptop gihapon kay na ikaw lang gihapon mo gamit na dedicated kay basin mo gamiton ba sa Sa iba, uban, di ba? oo. Sa uban, so wala ka kahibaw na nakay digital signature dito, di ba? So kanang secure jud na ikaw lang mo gamit na laptop. Android Equipment. phone, ma'am, pwede. For now, dili pa siya kay Ah. dili man jud safe if i-mobile, di ba? Kay daghan man Oo. makakuan sa mobile. So, if na kay secured good na laptop na Laptop just for reach, yeah. especially for important transactions, di ba? Oo. So, you need it to be secured then.
So mao na to siya, Sir Rodrigo. So, how long will it take, ma'am, mga maprubahan ng imong e-signature or digital signature? Mga 5 days or so. 5 days, Opo, as oh. long as okay ng imong application, walay kulang, then ma-screen, then tuluan man ka how to install. Oh, you need to install kasi the security features gihapon. Kay ang digital signature, naadihang ang picture sa imong pirma plus naka-stamp siya, na date. Na ay Stamp. murag watermark Oo, ba na ang tawag? na date stamp kung Date stamp. when nimo gihimo ka ng digital signature. Okay. So, kuha na siya sa COA and then sa atong mga lawyers pod Accepted na siya. honored na pod na to siya. Mayo din siya, ma'am. Ako nakita nga mayo, pero pwede na po siya, ma'am, ang head of agency para kamong tanan yun. Yes, Ang murag mas maayo. bulk siya na application. Yes, ma'am. One-time application niya. Tanan, sa organization, pwede na po na siya. We did that katong sa TESDA and katong sa DepEd and other government agencies. So, we encourage gihapon na ang pinaka-regional office ninyo, if you have an MIS or IT, one time, with the HR, of course, kay sensitive na mga data man good ang kailangan, di ba? So, pwede na i-arrange as a bulk application. Pwede na siya, sir. Sumayagin siya, ma'am, kay ganit ka ng amo, murag pangkuhan pala, itong istorya na ko sa imo nga magpada pala mi sa amo mga pirma dyan sa band paper sa ila. So, mas maayo din na siya nga mga pamagi, ma'am. Ang bahay naman sa BPLS, ma'am, sa inyong pagbanabana, ang tanan na ba nga mga LGU ang naghimo diyan gini o naghimo diyan nga BPLS sa ilang mga business transactions o sa permitting man ano? Oo. Actually, sa Region 8 daghan na ang operational no na mugamit og EBPLS. For Biliran, we have Biliran, Kawayan, and also Naval. Tulo pa lang. Opo, tulo pa lang. Kayang uban is ongoing ang training. Kay need jud siya og training kay kuan ba ya, sir? Kumbaga, it's not only ang BPLO ang involved. So, daghang offices like fire, sanitary, pati gani ang building permit or occupancy, i-integrate man na siya. So, ang engineering pod, appeal jud na siya. So, naay mga steps and processes to follow and requirements and people involved na need og training kay system man siya. So, looking forward, hopefully, no, by the end this year, tanan na LGU nato sa Biliran will make this operational para in January, no, na-start na sa renewal or application sa business permits and licensing, maka-start na ta sa January. So, na siya sa ease of doing business. Oo. Para, of course, ang era naton gihapon, di ba? Sumay na siya, ma'am, no, kaya ako nakita dito sa Dakbayan sa Ormoc, dito ko, murag dugay-dugay naman nila nga gi-practice, inya murag awardigay na sila sa DICT ba to nga, dito sa national, murag kaduhan na, katulunan na ang Ormoc kay, mayo na lang sistema, dili na gyud ingon nga madugay pa or pwede ra online ang application, online ang payment, kaya na ka mga ito magpropamasahe, yung malangan. So, hopefully, yung tama, ang kining 5 other municipal local government units including the provincial government siguro nga mo kuan sila ni nga ABPLS kay niya naman ta karon sa panahon nga mo na gini karon ang dagan sa panahon ang trend mo na gini siya nga online na ang mga services ma-access nimo through online nga bisan diha nakasabalay pwede ra ka. So hopefully kuan ni siya ang 5 MLGUs and the provincial government of Biliran. Ngayon na punta, ma'am, sa digital jobs nga karon gani kagahapong adlaw nagpahigayon mo og examination og interview ba to, ma'am? Yes, Oo. Sa mga 14 pa ba to, ma'am, no? Nga mga aplikante out sa 25 ka slots for Naval sa digital jobs. So, pwede ba niyo mapasabot sa atong mga sukigdig pamati karon kung unsa ni siyang digital jobs ug unsa ang ilang benepisyo nga makuha ani kay
sayod ko ang uban wala pa jud makahibaw kung unsa ka na siya nga digital jobs nga ilang gipost. Nga ang uban desidido, ang uban nga murag nagduha-duha pa gusto sila nga mas mahibaw kung unsa ni nga digital jobs training. Oo. Ang digital jobs PH training actually di lang na siya di rila karon no na mo implement. Since 2017 we already have locations and sites where we conduct this free digital jobs training. So we had it in Biliran, Almeria, and other sites. And last year nag-conduct me og face-to-face training sa Kawayan no with Vice Jake no Espina, Vice Mayor. Oo. We've conducted a face-to-face training and also an online training participated by the different people or trainees from the different LGUs diri sa probinsya sa Biliran. So actually, ang aning program, the DJPH or the Digital Jobs PH Training is usa siya ka programa sa DICT where we provide opportunities to those people na walay trabaho, no? For them to know how to do online freelancing, 'di ba? We all know karon daghan ang opportunities online. But how can we apply, 'di ba? Unsaon nato pag-avail sa katong mga daghang trabaho sa online nya, we do not have the skills. So for the ICT, we wanted to bridge this gap, no? We are here to train, to equip those interested individual na walay trabaho. We equip them to learn how to apply online, katong mga online platforms, also to learn skills sa Canva, different applications sa social media marketing, no? Para mas eligible sila or mas confident sila, no? To present themselves sa online freelancing industry. So, for the training, they have this face-to-face training, no? Especially for this year, we have two batches, no? Two batch po for Biliran. We have in Naval, and hopefully this September we wanted to do it in Caibiran. So for Naval, we are looking for Navaleños, local residents na mga taga Naval, to avail this program. You'll have the 12 days face-to-face training na may trainer thrice a week ang atuhang class, no? 8 to 5. So that's for mga 4 weeks na siya, 'di ba? 4 weeks. So for that 12 days face-to-face na training, you'll have the 21 days online campaign because you need to build your online presence, 'di ba? So for the 21 days campaign, every day you will post contents, no, about yourself because you are building your own profile. So with that, based on our experience, dili pa tapos ang training ang uban na anay clients. They are already earning, 'di ba? So nindot siya kaayo na training, and the DICT is really investing a lot in this training. We are giving 1,000 to 1,400 na honorarium sa among trainer. So imagine that for 12 days. So that's how the ICT invest, no, in this program because we wanted a quality training nga maihatag namo sa atong mga katawhan. So with that, daghan jud ang among matabangan niya. If you will join this training, daghan ang opportunities, no, na iyong makitaan, na ay ubang government agencies mangita og anang na ay skills sa social media, di ba? Who knows Canva or other content writing sa social media or Facebook pages. So some of them are already working in the government, sa LGUs gihapon, sa PIA, di ba? Even sa DICT. Daghan ang inyong makatunan, no, na different skills, which is very sa imong resume, you have an edge. You have something to show that you have this particular skill. So very exciting pod na ni, no. So hopefully, so katong mga taga Navaleños, mga taga Naval na interested na walay trabaho, please encourage you to join our free digital jobs PH training. This is in partnership with Mayor Gretchen Espina, the local government unit of Naval.
for the training, no, they will be sa venue, silang mo sponsored, of course, pakaon pod, no, sa atong mga trainees. Oh, yes. Lisod ba ya? Very comprehensive ang atong training, but of course, we are thankful the generosity of LGU, sila ang mo shoulder sa kaon for this 25 na Baleños. So, since we still have available slots, we've extended the application until August 8 or hopefully by August 15 because we really wanted to look for those who are deserving and ang importante na ay willingness and commitment to finish the training. So, mao na siya, Sir Rodrigo. So, we are really looking for those interested individuals. So katong mga interesado no nga mo apil sa libre gid ni siya atong balikon libre nga digital jobs training unya daghan kay mong makatunan gani sa una naka-apil ko ni sa online pero medyo tungod kay ang giingon ni ma'am commitment. Tinuod gyud na kung wala kay commitment dili gyud ka makatapos sa 12 ka adlaw o sa 21 days campaign tungod kay kuan gyud siya kinahanglan komprehensibo siya nga training sa online nga daghan jud ka kay makatunan. So promise nako nga kung maapil mo di ani di gyud mo magmahay. So katong mga nakabati ni atong Sibya karon nagpadayon pa ang atong DICT pagdawat kinsa man katong mga nabalinyo nga gusto mo salmot diini nga digital jobs training di gyud mo magmahay akong yung isaan nga di mo magmahay dako kayo gamit labi na karon sa panahon nga ang mga transactions online na unya sa katong giingon ni mga dili pa mahuman ang training na ana may kliyente tinuod gyud na kay katong akong mga classmates sa una na mga kliyente labi na gyud ang among nitudlo sa amo si Ma'am Cherry daghana kayong kliyente makapausab sa dagan sa imong kinabuhi kung mo entra ka ani nga training. Promise tinuod gyud na siya kay usa ko sa buhing saksi sa successes pud ni Ma'am Cherry ang among trainer niya sa among online training ani nga digital jobs training only lang nga di lang gyud kayo makakuan kung empleyado ka kay 8 to 5 gyud matud pa ni Ma'am kuan gyud ka dito mura kag labi na ni kay face to face. So ako nga hawago no katong mga nakabati ni ngatong Sibya karon nga padayon pa pagpandawat sa atong mga musalmot ani nga digital jobs training nga gipagsudahan sa atong mayor Gretchen Stefan Espina og sa pakigtimbayong sab sa DICT ni Ma'am Hazel. So akong usbono until 8 pa to ma'am? Yes, until pa, August 8, mudawat pa sila kagahapon 14 pero eksaminon pa ta ha. Eksaminon pa mo nya makapasar gani mo pasabton mo so kinahanglang daghan ang mo examine daghan ang magpa-interview para daghan ang chances nga ma-fill up gyud ang 25 kay slots para di ani so dako gyud kayo gamit sa atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og trabaho tungod kay sayod ta karon nga daghan pa gyud kayo ang labi ng mga graduado nga wala pa makatrabaho dayon di ta magpakawag paglaom nga uy ako naggraduar ko og kanang education wa man day ko makamaestro pero gini dako ni kayo nga oportunidad utabang sa inyo pistingin lang yung apil kay di gyud mo magmahay og ma-apil mo sa 25 gilimang ka saraon ang 25 mao ni gini ang cream of the crop nga maka-apil di ani so dako ako mo rekomendar gyud ko nga kinahanglan gyud mo di ani nga training. Sige ma'am, wala pa ba kayo idugang? Salamat Sir Rodrigo noon. Actually no, ang pinaka-objective talaga sa kaning Digital Jobs PH is kanang to bring those opportunities sa countryside. So instead of katong mga bago nato na graduates Yes, na muadto og Manila, muadto og Cebu, why not avail this free training and work here sa Biliran, 'di ba? Tagaan nato or let's help Biliran no to improve and para maka-contribute ta sa economic growth diri sa Biliran because no if you can see if you are earning through online freelancing mupalit man jud ka sa atong mga tindahan establishments and with that simple act you are helping the Biliranon so that's why we wanted to bring these opportunities no to the countryside so i-adra na ako, Sir Rodrigo, no? Unsang qualification nato. Yes, base na ay mga interesado diha, no? Really, this is a very rare jud ni siya na opportunity. Yes, ma'am, tinuod for this year.
duha lang per probinsya ang among mga benepisyaryo. So, we are not sure, we do not know, basta next time, wala na Wala di na, ba? oh, yes, ma'am. And if you will check the internet and try to look for this training, mahal kaayo ang aning Training mga cost, ma'am. training. But for the ICT, we are Libre. giving this for free. Libre Libre pa na yun. siya. Oo. Oo. So, sa atong mga qualification, ito lang. Maura ni, for the naval batch, of course, taga-naval, maunang among priority. At least 18 years old with basic English literacy skills because, of course, foreign clients man god. So, Yes, you ma'am. must Yes, ma'am. know how to express or write in English. And then, if naa kay laptop or computer, mas maayo na, pero kanilang, if you are willing and committed, nya wala kay laptop, please apply because we will find ways, no? We will find ways na makakita ta og pamaagi nga pwede ka makagamit og computer. So, naaman ni sa DICT mga available pa na computer. So, maura na, as long as you are committed and naa kay willingness to finish this training, then yun, we can lend you a computer for you to use all throughout the training. So, mauna siya, maurang to. Ang mao to, I'll just reiterate again, no. Ang pinaka-importante lang god ay katong commitment nimo. Tinood yun na siya, ma'am. Willingness and commitment. Maura na siya. So, Sab- mao to, sir. So sabisan man unsa mga trabahoon, kinahanglan ang commitment gyud ang naa Yes. kay dili man nimo ma-perform ang imong task or ang imong duties and obligations kung wala kay commitment. Inya, kuan po ka sa imong IPCR very low. Unsatisfactory, oh. Bitaw. So, akong balik ko no, kinahanglan nga 18 anyos ka, unya na kay command sa English kay sayod ta nga ang atong mga kliyente na tagagawas gid siya mostly nya ang mode of communication is raw English. Nya matud pa ni ma'am kung wala kay laptop nga imo, makapahuram sila ma'am. Una na nakakuan ko na nga ang katong uban ng mga classmates sa online pa dito man gani sa ilang opisina ning gamit sa ilang pong wifi. So dako na ni kayong oportunidad no, adi na to kawan. Ma'am, unsaon man din nila pag-apply diretso ba sa LGU Naval or sa inyong office? Actually, no, sa Facebook page, i-post na mo dito ang registration. Pero for those po na interesado and wala kahibaw kung unsang Facebook page gihapon or dili makabiling o mabilingan, you can visit LGU Naval. You can try to look for Ma'am Shaira Alegro. Siyang among focal dito, Focal, point yes, ma'am. person. Pwede mo makapangutana, no? Sa LGU Naval si Ma'am Shaira Alegro. And then, pwede dito, and then she'll give you instructions on how to apply para malista ka dito niya. We'll just give you an online exam, an online interview para dali lang ko ang resulta. Oh. So mayo na siya ma'am no. So ako laging balik gyud ni dako ni kayo nga oportunidad nga di gid nato kawangan. Appeal gyud mo diyan salmot mo diyan pero maagi pa ta og online interview, online exam. So ma'am ari na pud ta sa kining Take for Ed. Unsa man ni siyang Take for Ed ma'am aron makasabot pud ang atong mga kaigsuonan? Ang Tech for Ed, no, mauna ang flagship programs namon before Flagship gihapon, is, oo, pinakauna where we encourage LGUs and different stakeholders to establish the center. Mura siya computer center, no, na ang tanan, the public can avail these services. Katong mga for pwede mag-cut-on og digital literacy, pwede na siya dito, or avail mga IT services. And we all know karon, di ba, government agencies, mostly internet ang transactions, online ang transactions, Yes, ma'am. Oh. online appointments, sa PSA, NBI, isang BIR, di ba, online na. So, why not, in a particular LGU na atay center niya, ang atong mga constituents, moderation na lang dito to avail those services. Okay. So, same lang katong provincial kay Gov Oo. na murag ing ana ba ang atong vision sa ing ana. And yun, pwede po maka-avail ka ng mga printing services. But of course, depende po sa LGU. Kay it depende needs na. gihapon, no? Depende sa ila for sustainability man gihapon. So, mao nang pinaka-main mission or objective in establishing Tech for Ed centers po.
So din sa probinsya, ma'am, asa naman ni karon ng mga Tech for Ed centers? Uh, May existing na ba? Yes, actually, for Region 8, ang pinakadaghan na Tech Ford Center na sa Biliran. Di ba? Because, of course, we're very grateful sa DepEd Biliran kay Ma'am Ami Lumpas, di ba? As in SDS. Very receptive ang Biliran, especially yung mga schools to establish this center. And karon, this year, we are on the monitoring and evaluation. Some of our staff po are conducting census because we wanted to check kumusta na sila, operational pa ba or non-operational po ba ang atong mga centers, because we are also looking forward that this center maging digital transformation center siya. So kumbaga i-level up nato not only by providing services but pwede maging training center. Pwede ba na siya maging training center? So, through the evaluation or result of this census, no, hopefully, na ay intervention ang may hatag ang Central Office ng DICT to these centers para mas maipadayon nato ang pag-implement maging sustainable ang atong mga Tech for Ed centers. So, mauna siya, sir. So far, ma'am, ang tanan na bang munisipyo ang adunay Tech for Ed centers? Yes, opo. Actually po, mga 99 ang centers nato dire. 99? Yes, because ang atong mga schools, sa DepEd schools, elementary schools, they're interested, no, to have this Tech for Ed centers. Kasi we have platforms, we have online platforms na ay for agriculture, na ay with TESDA, for education, no, na mga platforms. And we also have this offline application, the LEAP, or the Learning English application for Pinoys, na makat-unjud katong mga not good in English communication, they can be trained bisag self-paced lang. I-install lang katong LEAP na application and they will learn by their own, no, and how to speak, imong pronunciation, imong enunciation in English, no, matabangan jud. So mao na daghan ng schools ang nag-avail sa aning Tech for Ed Center because of the LEAP gihapon na anang mao nang pinaka main reason gihapon for the schools. So hopefully, ma'am, no, nga makuha ni siya ang inyong M&E para masabtan niyo kung unsa ang estado sa atong mga. Opo. Karon pa ko kay bawo nga daghan day kayo 99. Kayon ko magkadalong usara na apo sa mga schools. Oh, yes, the schools kay interested man jud na sila. So that's why we are doing this M&E, monitoring and evaluation census, diba? Because for a program to become sustainable, Yes, we ma'am, need M&E. We need evaluation. Unsa man na, kumusta naman na sila. So, we'll wait for the results, no, sa census. And with that, through that data, for the results, maka-decide ang DICT what to do next. Yes, no, for ma'am. these Next centers. steps. Yes, Oo. moving forward. So, usa pa to, ma'am, napa mo i-launch ba to or i-kuan karong August 15? Yes, actually po, not all, ikotra na ako, not all LGUs po diri sa Region 8, we give out equipment. But for Biliran, though, ang ubang equipment na pa man sa Cebu, no, still pending, but we have 6 LGUs, no, nga tagaan namo og Tech for Ed equipment, composed of 3 desktop computers, router, printer, headset, katong mga accessories niya. But since usa pa lang ang naa sa Tacloban office, no, so dili lang wala pa ko mag-engage sa ubang LGUs kay of course lisod na basin, di ba? We have one package na naa sa Tacloban, actually naa sa among office karon sa Naval. Then we will be deploying it to LGU Maripipi this August 15 kay Mayor Joseph, no, Kaingkoy, for them to establish their Tech for Ed Center. So the DICT will provide this equipment, these computers and accessories para mas maging sustainable, mas strengthen nato ang Tech for Ed, especially po sa Maripipi. And with that, we are very thankful din kay Mayor kasi ang iyang perspective gihapon of vision, no, sa mga taga Maripipi na maka-avail jud ing aning mga services. And we're
he also informed us na gusto niya katong mga capacity building, which we are also part, diba, sa capacity building na part, like digital literacy, especially for his employees, no? Yes, sa ma'am. LGU. Kay Mga, concern gyud na kay si Mayor ana. yes po, so we are happy not to give that to Maripipi. And other skills pa, gusto po niya katong mga graphic design, Yes, social ma'am. media marketing, and more. So, diri sa DICT, we are happy to accept and to hear those LGUs na very receptive, na very uptake gihapon, na very active. So, mas ganahan pud mi bitaw. mag-implement kay kung baga no sweat. Oo. Diba? So, yun, excited pud mi. Hopefully, this August 15, we'll go to Maripipi with Mayor Joseph, no, to turn over this equipment and launch this center. Sumay na siya, ma'am, no? Kay dako yun na siya, ako nakita nga dako siya tabang labi na itong imong nga mga services ka pwede maabil sa itong mga kaigsuonan. Ang di na sila mubayad ngadto sa mga kanang computer shops aron lang maka-access sa mga services sa mga nagangailangan sa gobyerno. Ma'am, kining sa imo bang kuan, ma'am, kining sa mga training sa mga PDLs and Mamanwa tribe, kuan gyud ko, ma'am, nag-wonder ko giun sa man ninyo pagpahigayon sa training nila, ma'am, sa ilabi na sa Mamanwa. Actually, last year, that month, bag-ora ko, no, as provincial officer po, there is sa Biliran, with Ma'am Marian, of course, as the previous provincial officer. So, since we have this digital literacy program and identify po ni Ma'am Marian na gusto niya katong Mamanwa tribe, so ni-add to me with Mayor Haguros, diba? And, since layo kaayo, Yes, ma'am, layo gyud kayo, layo gyud. ang among gibuhat, nagtap me og sa ilang eskwelahan na pwede mahimuog venue, and then they find beneficiaries po na mga Mamanwa, na mga students. Students, no? And then, we have naman equipment na pwede nila magamit because gamay ra ang ilang computers dito. So, we really wanted na mga 25 jod gihapon ang among beneficiary ba na mag-cut-on sa digital literacy. So, what we did, we lend them the computers. Actually, ang uban sa Tacloban pa to. Then, we have 8 man diha sa Naval. And then, nagpa-counterpart mi kay Mayor kung pwede, if na sila'y sakyanan, matransport kaning mga computers pa doong dito mismo sa barangay, no, sa eskwelahan, layo ra ba? for us to conduct the digital literacy. And that's for 5 days. So, naamay trainer and staff na ako sa Naval. Sila mismo dito ang muadto, magtudlo. And yun, that was very fulfilling. So, that's also, no, one of my advocacy, no, as a person gihapon, as working in the DICT, to provide talaga this digital literacy to the marginalized sector. So, very fulfilling, Jod, no? After during the graduation, ng ilang mga testimonies, no? Very heartwarming, very fulfilling siya. So, hopefully, we can have another soon, diba? Because just last June, sa San Pablo Elementary School kami with Sir Alfie de la Peña, nag-tap me dito with his grade learners. In collaboration gihapon sa PSITE, na organization, ng ilahang president is taga-BIPSO, si Sir Raymond Santanyas. So, they have trainer din. So, in collaboration to with PSITE and DICT, which went well. So, we are looking forward for more gihapon na beneficiaries for Biliranas. Sumayo siya, ma'am, no? This is distribute sa PDLs, ma'am. Yes. 25 gyapon lang Dili inyong. po, kay they don't have a venue, nya lisod man pag-auso ng Oh. mga So, mga ginsa man place. to ninyo, ma'am? So, they only have like a small office lang and mga 4 or 5 ra jud na inmates ang pwede namo kay limited man lang ang space. So kana lisod man pag-auson sila. So dito lang kung 5 unsang days na sila gyapon, sa ma'am. office 5 days mga gyapon. At 5 days siya, 5 days siya. So limited lang 4 to 5 lang ang participants. For PDLs. Kay gama, pero if dako ang space, why not? No problem with that. So, tiaw mo na, no? Wala si ma'am mga hindi ta kay bawa nga daghan na sila serbisyo nga gihatag bisan pa sa kabag-o pa lang sa ilang opisina. Bahin ani mga website development pa mutabang pa pud mo kung ano na mo request sa inyo. One of the programs di hapon sa DICT ay katong .gov.ph wherein naatay secured na
website template no from the government na gamiton sa lain-laing offices like DPWH, DOST, they're using that template. So for government agencies, you need to apply gihapon no for this para ang format is pare-pareho la, standard siya, and if mag-host ang government, of course secured siya. Oo. So what we do, before we are conducting series of trainings sa WordPress development sa different LGUs, and na ay free hosting ang DICT as long as i-avail lang unsa ni katong mga requirements, qualification criteria ma-meet nila. Oo. So Sa mga sa agencies. central office na pud na ang mag-audit if okay ba siya. Oo. If okay na, then pwede makuha na. So daghang LGUs ang naanay website na using this katong sa DICT. So ma'am no, kay murag nagtekalami na ang atong diskusyon unya mura og 2 or 1 minuto na lang ang magalas 12 unya stricto ra man yung technology natin. Pero pasubra po ni siya og gamay. Oo. So ma'am, mga na lang to sa imong closing statement. Apo. Of course, no, I would like to thank PIA Biliran, Sir Rodrigo, and of course, the region gihapon, because they are always a partner with us. Kay, ma'am, tinood yun. as what I've mentioned earlier, if DICT lang, we cannot do this alone. We need partners, we need Yes, ma'am. stakeholders, we need PIA to inform everyone what are the programs and projects po nga amo gi-implement diri sa DICT. Nya lisod, kay we are new, diba? Yes. So, daghang salamat for giving us an opportunity, Sir Rodrigo, and more partnerships and Yes, collaborations yes, ma'am, po to come. So, mga Biliranons, we are here, no? The ICT is here for your ICT, to provide ICT services sa inyo, ha? So, I guess that's all lang po, sir. So daghang kayong salamat no sa atong bisita, ang atong provincial officer sa DICT Biliran, si Ma'am Maisel D. Martinez, ug sa atong mga suking tigpamati nga misunod yun sa atong programa matag Huwebes nga adlaw. Kini ang inyong host, si Rodrigo Victorian, ang inyong daghang salamat ug maayong udto sa atong tanan. Para sa inyong mga kahilingan. Mga karaingan. Mga katanungan. Ito ang kasagutan. Pulong